Ayaw i-bash or katawi ang mga small or newbie content creators sa mga videos na ilahang gina-upload. Kay kana sila gapamasin or gapangyawat lang pod na ma-monetize diri sa Facebook o makakwarta sama sa uban. Kung ikaw wala ka uyon sa ilahang mga contents or kung para sa imuha annoying kaayo ilahang mga videos, pwede ra gyud nimo sila i-unfollow para dili na nimo sila makita sa imuhang newsfeed. Ayaw lang pod pagbilin og mga sakit kaayo nga comments nga posible nga makapademotivate sa ilaha or makapadiscourage sa ilaha aron dili na sila magbuhat pa og contents diri sa social media. Kay kana sila gapaningkamot na sila para sa ilahang kaugalingon ug sa ilahang pamilya. Always remember to be kind. Kay kung unsa ang imuhang ginabuhat o ginapakita sa imuhang isig katawo, mao pod na ang mobalik sa imuha. O para sa imuha nga isa ka content creator, ayaw pansina ang mga tao nga walay believe sa imuha. Ayaw pansina ang mga tao nga dili gusto mo suporta sa imuha. Padayon sa imuhang ginahimo, padayon og pagpa-improve sa imuhang kaugalingon ug sa imuhang talent. Kay kung mo-succeed ka diri sa social media, ma-prove nimo sa ilaha nga mali ilahang tan-aw sa imuha. Mao lang to, daghang salamat. Kung giganahan ka sa kuang content, please follow, pero kung wala, scroll down lang, and thanks for watching.